Anya, kumbati na? Kumbati na. Plastada na ta diri sa lamisa kay atong nanisugdan og habhab kaning atong linotong pansit Mickey. With limonsito og buwad pinikas taparan pud og bahaw. Lami na kayo. Habhab na ta. Let's go! Naglatagaw ta niining sa iyong kabuntagon. Medyo maulan karon ang sistema sa panahon. Alas 4 na ni kadlawon. Medyo mangit-ngit pagyud ang kadalanan. Mas maayo yun magbiyahe panahon sa kadlawon kay presko ang hangin ug walay traffic ug mingaw pa kayo ang karsada. May rin nagtikaw-tikaw nga mga sakyanan. Nato ni isuway og motovlog kaning atong Hero 12 panahon sa kangit-ngit. Kung okay ra ba kay ni? Kasyon lang kani kay nag-field inspection ta karon. Hinay-hinay lang tagpadagan kay murang nagtalisik karon. Dangog kayo ang kadalanan. Standby ta diring dapita kay murag giduka ta karon. Muhigop sa tagkape. Aron mo siga ning atong mata. Charge ta. Uy bro, imo sa. Sige, pass lang sa. Binangday pang amaw. Magbotday ka pag binangday imo. Lami na pud ipod trip ug unlimited kaon sama aniyo. Mga kanunon nga makapabusdik sa atong tiyan. Sigurado gyud magtambling-tambling ang bitok ani. Kining style sa kaon nga saksak sinagol o aglamoy aning aliwas ay. Wa may tik-tik basta kaon na. Atangin ninyo nga kasimod kaning akong halang-halang nga recipe. Mao ning halang-halang nga sagol tuno nga kukumamag brand. Daghanag siloy at takihon na pud ang atong kibot ani. Kalakiha. Mao man ay imong gusto. Agwanta ha. Maibanan na ng kahang kay naa may tuno nga espiso diri. Og luto na pud ang kanon nga maoy ipares nato aning food trip karon. Di ara tambok ug kubal sa baboy ang tirada nato karon. Kini mo ilaming ikuyog sa pansit Mickey nato nga maoy content nato karon. Basta kay pansit ang hisgutan dili ni palupig sudana. Sakto gini kuyog sa bahaw paingon sa ganghaan sa atong simod. Murag balak nun lagi karon. Ay so laro ha? Basta kay sakto skupad makabalak yung tag-ahat. Intras nagpahubas tas kubals baboy liska ha. Kalingawan tani gut-gut ning mga lamas. Sa man klasiyas mga lamasa ba? Isagbat na pud ning kagwang ay. Tan-awa lang gud na makay dakog mata diha. Nakikita mo naman di ba? Nakikita mo na eh. Hindi na kailangan sabihin kasi nakikita mo na. Uy, Tagalog na lagi karon. Oo, dahil yun ang sabi ng matandang nasa reels. Ay, ganun pala ka. Sa mukha ning pisyot ay naglungag pa ka dito aron natay kanon karon. Nga maoy atong ipares nining sudana aron do na kay gamit. Sige good. Kana ba to man dayon aron madali ta. Ug kay nahuman naman nato gut-gut kaning mga lamasa ug sakto gyud pag ukab pa nako diri sa takop sa kaha ug sa tanaw nako nigawas na ang iyang mantika ug nilubad ng kolor sa atong pinakupsang tambok sa baboy ug medyo ni brown naman ang kolor. Nagpailan ni nga pwede nang ilunod ang atong mga lamas. Napagay repolyo diri og carrots nga hiniwa ng daan. Ato ning pasiritan og tubig ug hugasan. Og isagol na pud ni nato kaning red bell pepper. Og isunod ang mix nga repolyo og carrots. Og atong ukay-ukayon gamay gamit ning luwag nga kahoy. Nya pasiritan dayon og tuyo patis. Aron lagom-lagom tan-awon ang atong pan. Uy, baraw unsay pan? Ay pansit good. Hugawasan ni mo hunahuna oy panghugas dito. Og isunod pud nato ning oyster sauce aron pula-pula ang atong color sa atong B. Unsa man pud ng B? Ay sauce. Baboy good kaning subak atong papuahon. Kay ni brown man ni ganina. Ni aksyon og kapaig maong atong papuahon. Saboran ni natong magic sarap aron mas lalong lumalami ang atong pansit habang kinakaon. Ang tanan ni oy. Kung isulod nato ni glunod kaning fresh Mickey diris nagbukal nga sinunad og ukay-ukayon sa makadaghang higayon aron motuhop ang iyang duga nga sabaw diri sa atong fresh Mickey ug ukayon lang gyud siyag maayo ug atong pahinayan ang siga sa atong stove ug panokan og usa ka semana. Tarong ha? Joke lang, ato lang ni panokan og mga 1 minute or depende sa inyong gustong ipaanok. Samtang ato ning gipanokan ang atong fresh Mickey, kalingawan ni nato hiwa ang sibuyas dahonan kay mauning atong ipinising og sabod diri sa atong linoto. Paglabay sa usa ka minutos, ato nang giukab diri ang atong gipanokan. Dayon atong isabod kining sibuyas dahonan. Anya, kumbati na? Kumbati na. Plastada na ta diri sa lamisa kay atong nanisugdan og habhab kaning atong linotong pansit Mickey. With limonsito og buwad pinikas taparan pud og bahaw. Lami na kayo. Habhab na ta.